Hi guys, good morning. Part sa usa ka higayon o karon ako ang interviewon si Brother Roji regarding sa iyahang testimony. Salamat kayo. Kinsa si Brother Roji? So, ako si Roji Tagunayan Bernanti, taga Bohol akong kaliwat niya. Dili ko taga Cagayan yun, pero dire gid ko nagdako sa Cagayan kay tungod sa akong parents. Then unang ikaigsoon, then ako ang kamagulangan, so breadwinner ko sa pamilya. So akong gibuhat karon is nagit ko sa healthy lifestyle karon at the age of 32. Nag-healthy lifestyle ako, namit ako si Santi tungod sa akong asawa. Nagsugod lang pud ko sa health concern, nagkasakit ko kuan sinusitis. 10 years na ako nagsuffer ana tungod sa akong mga unhealthy lifestyle. Sa unang instant permanente ako mga trabaho, mga stress sa work, sa dati nga akong work sa tailoring as a freelance graphic artist, wala around pintor pag yun. So di ako na-expose ko sa akong sakit. Munang masalamat ko sa akong asawa nga namit na ko si Santi 2019. Nag-use ko ani nga product Santi Barley. Igamit na ako by heart. Then after 1 month, 1 month, 2 months, dako kay kausaban. Katong 10 years na ako gisuffer na sinusitis. In just 1 month and 2 months na heal gid siya niya. 3 years na ako nag-use diri sa Santi Barley, and partnership pud ko ni Santi. Nag-avail ko last January 2020 franchisee operator as a business owner sa Santi. Dako pud siya tabang sa mo in sa ko ang financial status sa una, kay kung wala ko nag-decide sa Santi, so gapangabang legit mi. So pasalamat ko sa Santi, after 8 months na solusyonan namo. So wala na mi nag-abang karon, wala na mi sa landfill na nami karon sa Kaumanan. 2 years na mi nag-spread sa good news si Santi. Nag-build pod ko team diri, aside pod na pod ko extra curricular karon nga hilig man ko rides. So ako pong gi-partner si Angkas as partner sa kadalanan, kay perminti man gid ko na sa dalan nga ga-spread og good news pod sa mga gusto po na ako ma-share about sa health. Then pan po sa mamit na po ang mga person na everyday is a blessing. So muna akong ganahan diri nga partner gid ko sa healthy lifestyle, o kanang napod ko'y kanang blessing nga ma-share sa everyday sa maski unsa nga taon sa ilang trabaho, sa ilang problema, masolusyonan gid tungod sa atong product po sa Santi nga. Dako gid kay ko pasalamat po sa mga mentors nga ni-guide diri po sa business opportunity nga naka-adto gid mi sa Manila last March lang, last week lang sa March, nga namit na mo ang CEO nato si Sergio Marcelo, mga board of directors. Na-meet gid ako in person in the first time na gid nga nag-Santi ko. So experience na ko nga karon nga ako pag yung ipalambo akong skills as leader diri sa Santi, nga mo step up gyud nga dili gid basta-basta mag-build og network. Kailangan gid is ikaw gid ang maguna, kay lisod kayo kung ikaw kagalingon nimo, dili pa nimo madala imong kagalingon, how much more og ubang tao. So kailangan unahon gid ato atong kagalingon, then focus lang ka sa atong mga goals, then ato yung i-fight atong bigway nga di kita basta-basta mo pandiri nga mo give up. So laban lang, 3 to 5 years daw time. Okay. Kita-kits sa Brother, kung tagaan kag usa ka higayon, unsa og ngano? Para sa ko, kung tagaan ko higayon, nga ma-bless na ko ang isa ka tawo karon nga akong gipangita karon is right person. Ako gid siyang tutukan karon, kay nakita na ko sa akong system sa network, dili na gid ko magduha-duha nga mga harvest diri sa Santi. Kay tinuod gid ang Santi, pag naray gitanom nagid kay anihon. Then aside ana, ako gid siyang i-mold pod nga gwapo gid diri ang atong negosyo sa Santi, nga makaya ra day 3 to 5 years makuha atong pangandoy nga tuloy-tuloy lang ka, laban lang gyud. Then kanang opportunity nga blessing nga gihatag sa kuha, ako nang padayonon karon nga kanang nga tawo akong makita nga ako gyud siya i-mold diri sa Santi, nga tuloy-tuloy pud siya nga
success po diri nga from nothing into something. Kay dako gid siya tabang sa kuha as Santi partner then pud ko sa rider community. So spread po na ko na sa mga kapwa riders na ko mga nagit tay kwan diri kanang paglaom diri sa Santi nga makuha na ta tong mga pangandoy. So hope and pray nga ikaw na nakita ning video matabangan ka na mo og God bless everyone. Salamat kay Brother Roji sa imuhang gihatag nga idea o the same time sa mga tubag sa pangutana. Kabalo ko daghan pa mga tao nga need sa Sante, the same time ikaw ray pangitaon. Pangitaan lang ninyo, Brother Roji Bernante. This is the Santi Life. I'm on grass. Bush, day, I